maayong adlaw, karong adlaw na nasa sa atong portion na Ipangutana ni Tita Candy. Okay, alright. Shout out niya ni May, ang atong question sender of the day. Okay. Chat ni siya na ko, no? Si May. Ako ni siyang amiga. Ni-chat siya na ko mga hapit na tuwas kung sa gabi. Okay, alright. So, ang iyang pangutana mauni. Magpuyog ba na siya ang care of love? Dili ba pwede nga nag-care lang ka? Automatic ba kung nag-care ka, nag-love na ka niya? Okay, alright. Kana. Agoy, May. Akong kuan May, no? Akong kasulti nimo. Ang kana magong love o care para nako dapat yun na silang one. However, ang nakadiferensya na nila manggod kung love manggod naa manggod tay gipahinungod, no? Gipahinungod na nato sa usa ka tawo nga espesyal sa atong kinabuhi, no? Ano siya ang love. Tapos kanang care manggod pwede maguna na ito ihatag sa bisag kinsa nga tao, no? Maskin dili pa na ito siya suod. While ang love, ato na siya sa tao nga ato ang suod or naatay intimate relationship. For example, ang Ginoo alagang i-care lang na ito siya. Apil yun na, care and love, di ba? Ang atong pamilya, care and love, yun na siya. Ang atong mga igsuon, care and love. Pero, alita sa atong mga amiga, co-workers, mga silingan, pwede na siya nga nag-care ta, pero wala tayong love. Okay, alright! So, taga-atag example si May. So, for example, no, nag-care ka ta sa atong silingan, no, sige gawas ba? Nga, walay face mask gani. Tungod kay nag-care ta niya, ato siyang giingnan, nga, no, silingan. Pero, mulakaw mo dyan kung ka mag-face mask. Pwede ba magpalit kag face mask? No? Yung magsulog ka para di ka matakdan or di ka makatakot? So, kana, nag-care ka niya ha, pero kay love. Okay? Alright. Pero kung na kay love, unsaon man na? Magpalit ka. Imong palitan imong silingan ng face mask or else, tagaan mo siya, di ba? Kay love man mo siya. Tingnan mo siya, ay silingan! Naakoy ko andari, face mask para nimo. Imo ni siyang sulubon ha. Kaya nag-care ko nimo, nag-love pag yun ko ni, love yun ka, murang tagig-suon. So, di ko gusto matakdan ka or di ko gusto makatakot ka if ever man gani nga na kay sakit. So, kana, nag-uban si care of si love. Okay, alright. Pero, lahi sad kung mingon tag a man to woman relationship, di ba? Okay, kuan magud kung padung sa relasyon, no, sa kining magugma lagi, dapat klaro mo na siya nimo May, no? For example, kung mag-care ka sa usa ka tawo niya kanang ka-expect dai siya ba no, kanang nga laki nag-expect siya nimo nga kanang nag-care ka, nag-love na kaniya nya masakitan lang siya ba, ouch kayo ba, kanang dapat klaro mo na to sa iya nga kanang ladung kanang nag-care ko nimo pero ang akong pag-care nimo murag kanang murag inigsuunay ba ha? Tik-atik inana ba murag inigsuunay lang ang pag-care na to ato naglaro ko niya kay kung kanang nga lagi wala na po na gugma nimo Sophia Lourdes. Ano sa ba doon Sophia Lourdes? Kung kanang nga lagi wala na naigugma nimo, okay ra yun niya nga care lang. Pero kung ang lagi nag-expect og love di ka nimo, gusto gina siya nga ubanan nimo ang care og love. Okay, alright. So kay og ma-develop uroy niya nagtuulap nimo siya na dili netos, di ba? It hurts kayo. So kana may klaro nimo Mia sa ba kay Sophia Lourdes dire. Yeah. So, kanang klaro dapat may yan. So, salamat kayo May. Hope na nakatulad ka ng adlaw. And like and subscribe to our YouTube page. Thank you!